Praise the Lord. Dalaygon ang Diyos din kagabion mga igsoon. Tuguti nga mako makiguban usab kaninyo. Diya sa pipila kagutlo nga mag hisgot usab sa pulong sa Dios. Ingon nga mao kini ang kalan-on sa atong kalag. Ken si Ginoong Hesus mismo ang nag-ingon, ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang, kun dili sa matag pulong nga magagula gikan sa baba sa Dios. Pinuno may mga igsoon nga ang pulong, kung atong basahon diya sa Juan 1:1, Dios ang pulong. So sa matag pulong nga atong paghisgutan nga gikan sa balaang kasulatan, mo kana ang pulong sa Dios, ug kanang pulong nga mo kana ang Dios nga nagahinabi kanimo nga magadalan nimo ngadto sa pagkamatarong pagkabualaan ug ngadto sa kinabuhing dayon. So ning kagabion mga igsoon, dalaygon ang Dios nga anyam na sab kita magakahiusaw karon, magakahisgot siyang pulong aron kitang tanan magatubo diha sa iyahang mga pulong. Mag-abot ang magsaka ang atong kaalam o kibalo de kanya. Ngano? Kay diya sa pagtuon mag-increase ang atong kahibalo o mag-increase ang atong kaalam. Kay nag-ingon ang Isaias ug ang Oseas nga ang akong katawan matod sa Dios, ang akong katawhan ginabihag, ginapatay, ginalaglag, namad-an tungod sa kakulang sa kaalam o kahibalo. So mo'y hinungdan nga nung ang tao magtuon aron dili siya may ignorante, kun dili siya mahimo nga manggi alamon. Dili labot nining kalibutan kun dili labot diha sa pulong sa Dios. Ngano? Kay ang pulong sa Dios mo man kana ang atong kalan-on sa atong kalan. So ning kagabion mga igsoon, nagapasalamat ako kaninyo sa inyong pagpakiguban kanako karon aron kitang tanan magauswag ang atong kahibalo. So kagabi nag-isgot kita may tungod sa pagtuo, paghinulsol o sa bautismo. So ingon ni ana ang usa ka kalabuton sa maong tao nga naninguha sa iyang kaluwasan aron mahimo siya nga anak sa Dios o mahimo siya nga mahinluan ang iyang pagkatao gikan sa karaang mga sala. O hinumdumi nga ang pagtuo mo kana ang una nga mao'y pagabuhaton sa uban sa matag usa, tungod kay kun dili pinaagi sa pagtuo walay makahimo sa pagduol ngadto sa Dios. So pinaagi sa pagtuo kana siya mahimo nato ang tanan, tungod kay ang pagtuo mo may butang pasalig kanato. So padayon ta mga igsoon, og ang atong paghisgutan karon mo ang mga kinaiyahan sa Dios nga angay nato i-aplikar sa atong kinabuhi. Ngayon kini sa English nga 8 Christians virtue that guarantee security in Christ. So sabi pa ko mag-ampo ato sa nang basahon, paliw kong basa man ini mag-ampo kita kutob sa 8. Ikaduhang Pedro kapitulo 1 versikulo 5 ngadto sa 8. Og tungod niining maong hinungdan, himuan ninyo ang tanang paningkamot aron nga sa inyong pagtuo ipuno ang maligdong nga batasan, ug sa maligdong nga batasan ipuno ang kahibalo,
Sa 6 ug sa kahibalo ipuno ang pagpugong sa kaugalingon. Ug sa pagpugong sa kaugalingon ipuno ang pagkamay ng tuson. Ug sa pagkamay ng tuson ipuno ang pagkadiyosnon. Sa 7 ug sa pagkadiyosnon ipuno ang pagbati ngay nigsuon. Ug sa pagbati ngay nigsuon ipuno ang gugma. Sa 8 kay kun kining mga butanga inyong mabatunan ug magatubo kini magapalayo kaninyo sa pagkataspukan o sa pagkadili mabungahon diha sa inyong kahibalo sa atong Ginoong Hesukristo. Sa taas pagampo, labing balaan o silimbahan ng mga Diyos. Dalaygon ka sa walay katapusan. Ginoo, mapasalamatan kami kanilang kagabion. Na ikaw magauban o magapanalangin. Niining maong programa karon uban sa mga katawhan nga ni anaminaw o nagatanaw karon. Nga din ikaw, Lord, ang imong gahom mo ay imong ipakatat ng kagabion, Amahan. Tungod kay gikinahanglan alang sa matag usa na kami magatubo diya sa espirituhanon nga pagkinabuhi o kami magkahimo sa pag-aplikar sa mga pulong nga imong itudlo alang sa matag usa kanamo. Ingon nga kami naninguha og naningkamot nga kami mahimong matarong balaan diya sa mga tubangan. Dalaygon ka, Lord, nga magatabang sa matag usa kanamo ug magahatag ka sa dugang kaalam mo kibalo. Nga bisan pa magabuo usab ikaw sa imong panalangin karon nga magahatag kanamo sa hait nga pagsabot nga bisan ang mga tinagong butang imong ipadayag karon ug tataw alang kanamo. Salamat Ginoo ning kagabion sa laygon ka sa lugar sa Amen. So, mo kini ang atong paghisgutan karon. Atong maghisgot kita karon may tungod sa mga Diyos nung kinaiya. So, kining Diyos nung kinaiya dunay 8 nga paghisgutan niini. So, matud pa sa atong gibasa sa English, naging dito, and beside this, giving all diligence, add to your faith virtue, and to virtue knowledge. So, nag-ingon diha sa Binisaya og labot pa yun sa ito pagsulti sa 5. Ug tungod ni ining maong hinungdan, Og tungod ni ining maong hinungdan, himuan ninyo ang tanang paningkamot aron sa inyong pagtuo ipuno ninyo ang maligdong nga batasan. yala. Sa English, giving all diligence. Giving all diligence, pagpaningkamot. Diligence means perseverance and persevere. And persevere means asidus. Kung kining diligence nagpakita ka og adunay dakong pagtagad og pag-amuma. Matugod asidus, showing great care and attention. So kini niya mga igsoon, gikinahanglan kini alang sa atong pagpaningkamot. Nga duna kitay pagpaningkamot alang sa atong kaugalingon nga paningkamot nga maaplikar nato og magapabilin dinhi sa atong kinabuhi ang atong makaplagan og atong makatunan pinaagi sa pulong sa Dios. So kining aduna ka nagpakita kag dunay dakong pagpangga, nagpakita kag adunay dakong pagtagad tungod kay ikaw adunay paninguha nga kining mga butanga imong makabot ug imong makatunan. Ngano? Tungod kay sa bisan si Apostol Pablo sa iyang pagministry sa una, ang iyang pagtagad sa mga kaigsuunan, iya gyud nang gipaningkamutan
uban sa pagmaymay, uban sa paghila. Ngano, tungod kay nagapakita siya nga duna siya kasibot sa ug duna siya pagtagad, dakong pagtagad alang sa matag usa. So ato nang mabasa siya di sa buhat 20:31. Kaya siya diri sa Apostol Pablo. Oh, sige. Busa magbantay kamo ug hinumdumi ninyo nga sa sulod sa tulo ka tuig sa gabi ug sa adlaw kamong tanan wala ko undangi sa pagpahimangno uban sa mga luha. Ingon ni ana ang tawo nga adunay dakong pagtagad ug pag-amuma. Sa Apostol Pablo nagasulti kanila nga hinumdumi nga sa tutulo ka adlaw sa adlaw ug sa gabi kamong tanan wala ko undangi sa pagpamangyo. Uban sa mga luha. So aduna jud siya dakong pagtagad. Dunay dakong gibugaton sa iyang kasing-kasing nga aduna gyoy kinahanglan nga makatunan ang mga katawhan pinaagi sa iyang pagpaningkamot o paghatag sa pagtagad. So mao ni mga igsoon, ang unang-una nga gikinahanglan nato nga ang persevere is to continue doing. Persevere means to continue doing something or trying to do something even though it is difficult. Nga mao kana makanunayon og dili gyud ka trying hard gyud ba? Bisan og lisod, bisan og dili sayon, bisan og apike, duda gyoy kay pagpaningkamot nga di gyud ka mo surrender to continue doing something or trying to do something bisan og kana malisod, even though it is difficult, tungod kay aduna kay pagtagad o pagpangga, pagpaninguha nga kining maong butana mahimo nga maaplikar ug magadalag kabag-uhan diha sa kinabuhi. So mo ni nga in persevere mabasa nato na diha sa 1 Corinto 16:13-14. 1 Corinto 16. Sige. 13:14. Pagtukaw kamo, pagbarog kamo nga malig-on sa inyong pagtuo. Magpakalalaki kamo, magmakusganon kamo. 14. Buhatan ninyo ang tanan ninyong pagabuhaton uban sa gugma. Amen. So mo ka na ang persevere. Nga do not gyoy effort. Bisan og lisod, kanang pagtukaw, wa may magtukaw og adlaw. Ang kasagaran nga atong pagasabton ang pagtukaw diha sa kagabhion. Pagtukaw kamo, pagbarug kamo nga malig-on. Stand firm. Nya sa inyong pagtuo, unsa ang atong pagtuo? So ang pagtuo mo kanay atong hisgutan karon. Kay una man na sa 8 ang pagtuo. So pagtukaw kamo, pagbarog kamo nga malig-on sa inyong pagtuo, magpakalalaki kamo, magmakusganon kamo nga naman. Tungod kay ang lalaki kusganon. Ang tinuod gitawag na siyang masculine. Tungod kay ang lalaki lahi og kinaiyahan sa babae. Mo na nga kung ikaw usa ka kusganon nga tao, ikaw usa ka lalaki, imong buhaton ang imong pagkalalaki, ang imong pagtuo samas imong pagkalalaki. Nga kusganon ka, nga kamao kang mubarog, nga bisan og lisod,
mubarog ka, ipakita nimo nga ikaw adunay kasibot nga magkakat-on o makakabot aron ikaw makakabot nga ng butang. So, mo kana nga gikinahanglan nato kining maong 8 ka mga butang nga magahatag kanato og kasiguraduhan diha kan Kristo. Kung sa Binisaya na siya, mga mag-aambit sa Diyos nung kinaiya. So, mga mag-aambit sa Diyos nung kinaiya. Kanang kinaiya, mo kini ang atong paghisgutan karon nga kinahanglan nga makaambit kita niya na. Kung makaambit kita, makaangkon kita. Kay kining pulong ambit, yun iyan kasagaran labi na karon hapit ng pista sa ato sa kabukiran, mag-ihaw na gani niya ang tao nga panimalay nga gusto nga maghanda po, mag-ihaw na ilang silingan, moingon dahil na paambita ko. Or dunay mag-ihaw nga layo pa, manguntak na siya, kinsay mo ambit kay mag-ihaw ko. But pasabot, dunay makaambit ka, makadawat ka sa parte sa iyang giihaw. O ingon ni ana ang atong pagpaking-ambitan karon. Unsa ang atong pakigambitan karon? Ang kinaiyahan sa Dios. Ang mga kinaiyahan sa Dios. Mo ni nga atong hisgutan karon. Unang-una, ang pagtuo. And beside this giving all diligence, add to your faith. Una, ang pagtuo. Unsa ang pagtuo? Mo kini ang iyong kinahanglan nga mutuo kamo sa maayong balita. Ang pagtuo sa Hebrehanon 11:1 nagaingon dito, unsa ang pagtuo? Karon ang pagtuo mao ang pasalig kanato sa mga butang nga atong ginapaabot ug ang pagpanghimatuod sa pagkanaa sa mga butang nga dili nato makita. Sa 6. Bersikulo 6, ug kun walay pagtuo dili gayud mahimo ang pagpahimuot kaniya. Kay bisan kinsa nga magaduol sa Dios kinahanglan magatuo siyang pagkaanaa ug siya magabalos ra sa mga magapangita kaniya. Amen. Ug kun walay pagtuo, dili gayud mahimo ang pagpahimuot kaniya. Kinsang kaniya sa Dios. Ngano? Kinahanglan kay bisan kinsa nga magaduol sa Dios, kinahanglan magatuo sa iyang pagkaanaa. Og nga siya magabalos ra sa mga nagapangita kaniya. Ingon niini ang pagtuo. Nga kinahanglan mutuo ka kay ang Dios nagabalos sa tanang nagapanuol kaniya. Ug kun walay pagtuo, dili makahimo sa pagduol kaniya. Pagduol sa Dios. Nga naman, unsa man day ang pagtuo? Ang pagtuo matud sa atong yunang ibasa, karon ang pagtuo mo ang pasalig kanato sa mga butang nga atong ginapaabot. Mo'y pasalig sa mga butang nga atong ginapaabot. So mo'y naghatag kanato sa paglaom. Pagsalig, pasalig. Kung ikaw musaad ka sa usa ka tawo, mayon ka nga niya ng imong pagsaad, kinahanglan nga ana jud ka kay moabot jud ko niya ang imong asaran kung siya nagalaom usab siya kanimo. That's why ug anang taknaaw unsa inyong nasabot naa gyud siya ngano tungod kay duna siya paglaom. Og nagsalig siya sa imong pagpasalig kaniya. Muna nga karon ang pagtuo mo ang pagsalig kanato sa mga butang nga atong ginapaabot. Unsa man ang butang nga atong gipaabot. Atong mga nanaging mga gabi, naghisgot kita sa mga butang
nga mo pa gipaabot ato mga panghitabo sa unahan. Oh, nagaingon ang atong gibasa gabi sa pulong sa Dios nga mao kini ang katapusan sa tanang panahon, sa tanang butang, ang tanan na dungugda, kadluki ang Dios ug bantay ang iyang mga sulgo. Kay mao kini ang tibuok nga katungdanan sa tao. So, kana na nga pulong, kung ikaw dili ka magtagad ni ana, wala ka na'y bili. Pero kung ikaw magatuo ni ana, doon na gyoy umaabot nga katapusan sa tanang butang. Unsa man unang-una matapos ang tanang butang diha sa imong kinabuhi kung ikaw mamatay. Ha? O ang pulong sa Dios, bisan ikaw mamatay, mabuhi lang ikaw gihapon. So, muna ang mga butang nga atong pasaligan nga mga butang nga ginapaabot. Unsa ang butang nga atong ginapaabot? Mabisan kita og mamatay, adto kita mabuhi ngadto sa presensya sa Dios og magpuyo kita uban sa Dios. So mo na mga butang nga itong iba. In reality, sa atong kinabuhi, kung ikaw aduna kay pagtuo, kung ikaw aduna kay pagtuo, o ikaw nagbalatianon ka, wala kay tao o wala kay kwarta nga imong ikapatambal ngadto sa tambalanan, o walay tao nga mupasalig kanimo nga mutabang, apan ikaw adunay pagtuo ngadto sa Dios. Ha? Nakainumdum ko sa usa ka kapitan mga igsoon. Kapitan sa mga kasundaluhan nga ang iyang binatunan nagmasakito. Nga nagingon siya, nagkabalita siya nga si Hesus didto nangayo og naghimog milagro o nangayo sa mga masakiton o miadto sa Ginoong Hesus. Sa dihang nakita sila ni Ginoong Hesus niyon sa Ginoo, ang akong binatunan ana siya sa delikado nga kahimtan. Og niingon si Ginoong Hesus, adtuon ako siya og ako siyang ayuhon. Ha? Og niingon ang kapitan, ako dili ako takos nga mo pasilong sa akong atop kanimo. So unsay giingon sa kapitan, isulti lang ang pulong og ang akong binatunan mamaayo siya. So ato na siyang basahon. Sige, paliw kong basa. Mateo kapitulo 8 bersikulo 5 ngadto sa 8. Og sa pag-abot ni Hesus sa Capernaum, gitagbo siya sa usa ka kapitan ug kaniya nangamuyo kini. 6 nga nag-ingon, Ginoo, sa balay ato ang akong binatunan nga giparalisis, nagahigda nga nagaantos sa hilabihan gayod. 7 si Hesus miingon kaniya, adtuon ko ug ayuhon ko siya. Sa 8 apan kaniya mitubag ang kapitan nga nag-ingon, Ginoo, dili ako takos sa pagpasilong kanimo ilalom sa akong atop. Apan isulti mo lamang ang pulong ug mamaayo ang akong binatunan. Amen. Ipadayon pa, unsay tubag ni Ginoong Hesus? Sa 9, kay ako maoy usa ka tawo nga ilalom sa pagbuot sa uban ug ako may mga sundalo nga ilalom sa akong pagmando. Ug sa moingon ako sa usa, umadto ka, siya moadto, ug sa lain umari ka, siya moduol. Ug sa akong ulipon buhata kini, siya mobuhat niini. Ug sa pagkadungog ni Hesus kaniya, siya nahibulong ug niingon kanila nga nanang nguyog kaniya. Sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga bisan sa Israel wala pa ako'y nakitang pagsalig nga sama niini. Ug sultihan ko kamo nga daghan unya ang mga bot gikan sa sidlakan ug sa kasagpan ug maglingkod tambom sa kananan uban kang Abraham, Isaac ug Jacob diha sa gingharian sa langit. Apan ang mga anak sa gingharian pagaabugon ngadto sa labong kangitan sa guwa. Diyara. So si Ginoong Hesus mismo nakaingon,
bisan sa tibuok banay sa Israel, wala pa siya nakitang tao nga sama kaniyang pagsalig. Nganong doon naman siya dako kaayong pagsalig. Dis ama nagagikan ang iyang pagsalig. Nag-ingon ang atong gibasa, karon ang pagtuo mao ang pasalig kanato sa mga butang nga atong ginapaabot. O ang magpanghimatuod sa pagkaanaa sa mga butang nga dili nato makita. Ang pagsulti sa Ginoo, ang pagsulti ni Jesus nga ayuhon at tuon ko siya, ayuhon ko siya. Gato kung kita sa iyang kabahin, murag perfect na gyud sa atong gikinahanglan. Oh, pero sa dihang pagsulti ni Jesus, mas doon na pa gyoy gipangita, gitanyag ang nanginahanglan kaniya nga sa sayon kaayo nga paagi. Nga bisan lang si Jesus magpabilin sa iyang gibarugan, ang iyang binatunan mamaayo. Unsa iyang giingon? Ginoo, isulti lang ang imong pulong ug ang akong binatunan mamaayo siya. Muna nga dinhi sa pagtuo mga igsoon, mao kini ang primero nga gikinahanglan sa tao. Numero 1 nga gikinahanglan sa tao nga siya muduol ngadto sa Dios. Kay ngano kung walay pagtuo, dili gayud mahimo ang pagpahimuot sa Dios. Kung walay pagtuo, dili gyud ka makahimo sa pagpahimuot sa Dios. Nga naman, tungod kay ang pagtuo mauman ang pasalig sa mga butang nga dili nato makita. Unsa ang Dios? Ang Dios Spirit. Ang Dios dili makita. Ang Dios wala nato, dili nato ikahinabi personal. Nag-ingon ang Biblia, nag-ingon ang Juan 4:24, ang Dios Espiritu, o ang magasimba kaniya, gikinahanglan niya magasimba siya sa Espiritu ug sa kamatuoran. That's why, nag-ingon, og kun walay pagtuo, dili gayud ka makahimo sa pagpahimuot kaniya. So kung doon na kay pagtuo, kay bisan kinsa nga magaduol sa Dios, kinahanglan nga magatuo sa iyang pagkaana ug nga siya magabalos ra. Kinsa ang maghatag pagbalos? Ang Dios. Magabalos ra sa nagapangita kaniya. Muna mga igsoon nga usahay, labi na bitaw ang tao nga dili matinuon. Lisud kayo i-convince ang tao nga labi na nga dili siya matinuon. Og usab ang kining tao nga usa ka tao nga maduha-duhaon. Kay doon na siya pagtuo parang media-media lang. Nag-observe, usahay nag-observe, usahay ana na mutuo nga naa na hitabo na. Ug daghan kani karon sa atong kapanahonan. Bisan ning presente nga atong panahon karon. Naidaghan, nagpaila og Kristohano, nagpaila nga magwawali, nagpaila, nag-challenge sa mga masakiton. Unya, kung magpandong na sa mga masakiton, muingon dayon kung labi na kumayo, wag gyud ko magdahom ining tawanang maayo. Nito nga ang iyang pagkadili matinuo. Ha? Doon na. O dunay daghan na sakop sulod sa iglesia. Oh. So, di wala na kinahanglan na sa Dios. Kay kanang klase sa imong pagtuo, kanang pagtuuha, naggahatag nagpagduha-duha nga magatuo pud ang uban. So, unsa ang pagtuo? Mao ka na ang pasalig sa mga butang nga dili nato makita. Ha? Dili nimo makita. Nag-expect ka na ng mga butang nga bisag wala pa nimo naabot. Apan imong gituuhan sa imong kasing-kasing, muabot gyud ka. Kung kining pagtuo mga igsoon,
kung kini ato ni kining palaguan, perting dako pinaka broad kayo kini nga maong pagtulunan ang pagtuo. Tungod kay bisan kinsang tawhana ana aguna kinahanglan kaniya o gigamit kana niya kanang butanga nga dili nato makita pero mahibal-an nato kung atong buhaton. Nga doon na gitay pagtuo. Makita sa ubang tao nga kuyaw sa pagtuo nito nga na. Ha? Yan. Dili makita apan ang pasalig. Mo ka na pasalig. Nga nasayod ka nga naakay imong pagtuo. Imo nang gibuhat. O. O mo resulta pinasikad sa imong gituohan. So mo ni mga igsoon. Unang-una nga naman. Kay kinahanglan gayod nga magaduol ngadto sa Dios. Nga kay ang atong pagtuo mausab ka na ang susi sa atong kaluwasan. Oh. Mao ka na ang yabi sa atong kaluwasan nga mo ay mag-aabli sa pultahan o sa ganghaan sa gingharian sa Dios. Mao na ang pagtuo mga igsoon. So karon unsa man ning pagtuo? Unsa man gyud ning pagtuo? Ang pagtuo mo kanay resulta sa pagtudlo. O magagikan magaabot ang pagtuo gikan sa madungog o sa madungog gikan sa pagpaminaw sa magwawali. Oh, nagahisgot kita karon ang tanang magwawali nagahisgot about sa gingharian sa Dios. Apan bisan kinsa nga magwawali wala pa masayod ug wala makakita kung unsay porma sa gingharian sa Dios. Ha? Mao ni mga igsoon nga gikinahanglan nato ni. Ya, nag-ingon bisan siya wala makakita apan nagtuo siya bulahan siya. Ha? Banak sila. Mao ni nga atong gikinahanglan nga atong iaplikar ang atong pagtuo dinhi kanato mismo sa atong kagalingon. Mismo sa atong kasing-kasing nga magbaton kita og pagtuo para makabot nato ang mga pasalig sa Dios nga wala pa nato makita. Mo ni mga igsoon, gikinahanglan kanus aman mo abot ang pagtuo. Ha? Kanus maabot ang pagtuo sa diyang dunay magwawali. Sa diyang dunay magwawali. Moabot ang pagtuo sa dihang dunay magwawali. Kay kung walay magwawali dili gyud may tabo nga dunay mutuo nga naay Dios. Kay ang magwawali mo kanay nagtug-an nga dunay Dios. So paliw ko basa. Roma Kapitulo 10, versikulo 17, busa ang pagtuo magaabot gikan sa madungog, og ang madungog magaabot pinaagi sa pagwali mahitungod kang Kristo. Amen. So doon na joy magwawali. So kung walay magwawali, walay manghinabi, walay tigpamaba sa Dios. O walay galabiton sa Dios nga magpaila-ila, nga magpaila, nga magdeclare nga doon na gayoy mga butang nga umalabot, nga may tabo sa kalibutan, nga doon na gayoy kahayahay luyo sa mga panghitabo ug doon na usayb kadaot kahimtang at malisod human sa panghitabo. Di sa maagikan na itong kabot diha sa mga magwawali. Ngano? Kay ang magwawali nagatuo siya sa mga butang, sa mga pulong sa Dios. Bisan wala siya kakita sa mga sagiandam sa Dios nga gingharian, pero ang magwawali nagatuo sa iyang kasing-kasing nga siya dunay kasiguruhan o ganang maong gibut sulat dinhi sa balang kasulatan matinuod ug matinuod kay kanang. Mo ni mga igsoon, bisan kini atong paghitabo karon nga sa atong panahon nahisulat kini sa Biblia.
Nahisulat kini kaning kadtong locust dulon nga ni-strike dito sa Africa. Nahisulat, nibalik na siya sa unang hampak sa Dios. Oh. Kaning kamatay nga nahitabo karon, nibalik na siya sa unang hampak ngadto sa Dios dito sa Ehipto. Nibalik na siya. Og daghan ang nangamatay. Ang kamatay dito sa Ehipto sa mga Ehiptohanon niadtong panahon nga si Moses mikuha sa mga katawhan sa Dios pagawa sa Ehipto paingon ngadto sa yutan saan. Apan si Paraon nagdumili pagsugot tungod kay kun mohawa ang banay sa Israel, mamingaw ang ilang syudad. Mamingaw ang ilang lugar. Nga naman, usa ka nasod ang naa nagpuyok sa Ehipto, ang Israel. Kay didto nagsumikad nga miabot ang banay ni Israel sa dihang si Jose gipalit og nadala siya didto sa Ehipto. Og didto sa dihang niabot ang dakong kagutom tungod kay si Jose usa man ka tawo nga may nadlukon sa Dios. Usa siya ka tawo nga may rampon ug alagad sa Dios, ug usa ka tawo nga adunay gasa sa paghubad sa mga damgo. Og nahimo og manggialamon siya, og nahimo siyang usa ka opisyalis didto sa Ehipto. That's why sa dihang iyang gihubad nga adoy damgo nga iyang gihubad nga nagatug-an kanila nga adunay 7 ka tuig abudan siya ug aduna usay human ni ana aduna usay 7 ka tuig nga kagutom entero naw sa yuta. Mao na nga ni order din si Paraon nga kinahanglan ka ng 7 ka tuig nga abudan siya ato kining tigumon aron inagabot sa tinggutom ang atong tinigom atong magkonsumo og dili kita maglisod. Og mo'y hinungdan nga ang tanang anak ni Jacob nga si Jacob nga ginganlan og Israel niabot sila didto og didto nagsanay nagdaghan hantod nga nahimo sila nga usa ka nasod. Og si Jacob tungod kay siya aduna siya pagtuo sa diyang nakigbugno siya sa manulunda sa Dios dito sa Penuel, na sa diyang gikabugno niya, sa diyang nahawiran niya ang mga manulunda, nasayod siya, nagtuo siya nga dili ordinaryo nga tao ang nakigbugno niya. Wala niya buhi. Bisan og gibalian ang iyang tempiyak, gipiangan siya sa iyang tempiyak diri sawa o dapit. Wala gyud niya buhi. Hantod nga ni aksyon nagbanag-banag ang adlaw. O miingon ang manulunda, buhiin ako kini aksyon nagkabanag-banag. Unsay giingon ni Jacob, dili ko ikaw buhian, hantod nga imo akong panalanginan. Doon na siya pagtuo. Unsay giingon sa manula, unsay ngalan nimo? Jacob. Og dili ka na tawgon og Jacob. That's why ang ngalang Jacob giilisan og Israel. Ngano ang Israel? Usa ka nasod. Mo istorya niya na. Tungod sa pagtuo, wala niya makita. Pero dunay butang nagpasalig kaniya. Ang pulong nga nagahatag kaniya kabag-uhan siyang kinabuhi. Naningkamot. Iyang gipaningkamutan nga kinahanglan nga dili gyud ni makabuhi ning tawhana. Hantod nga di gyud ko niya panalanginan, di gyud nako ni buhen. Hantod nga mo panalangin siya nako. Og sa diha ang gipadalanginan siya. Di dayon automatic nga nako dili ni count pagpila ka adlaw. Og hantod karon nagapabilin ang iyang ngalan. Mukha ng nasod na Israel. Ingon ni anak mga igsoon, ang mga katawhan nga dunay pagtuo sa Dios. Muna nga, gikinahanglan. Nga nung gikinahanglan man natong pagtuo.
Ha? Sa usa ka mabitaw sa usa ka panimalay kung ang ginikanan maghimo og balaod sa suod sa panimalay or di magasugo ang ginikanan sa iyang anak, ha? Nga dunay sa bigay niini. Nga niingon ang amahan sa duha ka anak, adto ka sa dito sa parasan o babuhat ka dito. Niingon ang anak, dili ko tay. Unya niingon kay nibalibad mga anak nga dili ko tay, so di adto sa ikaduhan niyang anak na lalaki. Anak, adto ka sa parasan o magbuhat ka dito. Niingon ang ikaduhang anak, o tay, pero wala siya mo adto. Apag katong unan niyang giingnan, wala. Misugot o may balibad, doon na siya konsensya nga nagtugan sa kasing-kasing. Og siya nagmahay og nagbasol siya og siya miadto dito og gibuhat niya ang gisugo siya. So, og ang amahan nalipay nga ang iyang anak nibuhat tungod kay dunay ang iyang anak dunay pagtuo sa iyang ama. Bisan usahay kita usahay sa atong kinabuhi. Sa atong kinabuhi magmasinapakon gyapon kita sa pulong sa Dios. Nga gikinahanglan nato imbis gikinahanglan nato bisan og gikinahanglan nato nga atong buhaton magsinupakon gyapon ta tungod kay dunay kinaya ang tao. Sa tawhanong kinaya mao ang pagkagahi sa iyang kasing-kasing. Ang Dios nangita kanimo karon. Nangita ang Dios sa mga kasing-kasing nga humot nga mudawat ngadto siyang pulong. Kadtong mga katawhan nga magmatinuohon nga kinahanglan nga magatuo sa iyang tingog, magatuo sa iyang mga pulong aron dili ka mahiagom ngadto sa kadaot. Tungod kay ang mga butang nga umalabot duna may katumanan. Ang mga butangan ni sulat din sa Biblia dunay katumanan. Ngano sa tanan nga mutuo bato pagani dito sa atong gibasa atong niaging mga gabi nga sa tanan nga mutuo mununot kadtong mong ilanon. Mao bitaw si Jacob sa dihang nagtuo siya siyang gikabugno nga kinidili gini ordinaryo nga tao. Doon na siya dakong pagtuo sa iyang kasing-kasing. So convince kayo ayang kasing-kasing nga kini dili ni ordinaryo, kinahanglan nga iya jud kong padalanginan. Kay ang kasagaran mga paghitabo so na once nga padalanginan ka mahitabo nga may tabo gayud ka na sa imong kinabuhi. Mo ni sa bisan sa dinhi sa pagtugo ang tanan nga mutuo, ang tanan nga dunay pagsalig sama sa kapitan, nadawat niya ang butang pasalig nga wala niya makita. Unsa ang kaayuhan sa iyang binakunan. Og dinhi sa atong kapanahonan karon nagapadayon gyapon kana karon. Ngano gisilyuhan sa Dios ang iyang pulong sa tanang mutuo mo ganunot kining maong mga ilanan. So kung wala kay pagtuo walay mununot nimo nga ilanan. So gikinahanglan kini. Nag-iingon dito sa Marcos 16:17. Ugkod kanila nga motuo maganunot kining maong mga ilhanan sa akong ngalan ilang pagulaon ang mga yawa. Magasulti sila mga bag-ong sinultihan. 18 makakupot sila mga bitin. Ug kun makainom sila bisan unsa nga makahilo, dili sila mga daot. Ang mga masakiton pagapandungan nila sa ilang mga kamot ug mga ayo sila. Muna mga igsoon.
dunay pasalig ang Dios sa tanang pagtuo. Ngano unsa giingon sa Biblia nun? Kay magabalos ra siya sa nagapangita kaniya. Og dili ka makahimo sa pagduol sa Dios kung wala kay pagtuo. Og dili mahimuot ang Dios kanimo nga wala kay pagtuo. Pero kung aduna kay pagtuo, mununot ka ng maong mga ilanan. Dunay daghan diha gahisutan. Pero sa mga tao nga dili matinuon, nagaingon diri sa 2 Korinto 4:4 hangtod sa 6. 4, versikulo 4 hangtod sa 6. Sa ilang pagkabutang, ang mga hunahuna sa mga dili magtotoo gibutaan sa Dios niining kalibutana. Aron sila dili makakita sa kahayag sa maayong balita sa himaya ni Kristo nga mao ang dagway sa Dios. 5, kay ang among ginawali dili ang among kaugalingon, kundili si Jesucristo ingon nga Ginoo, og kami ingon nga inyong mga ulipon tungod kang Hesus. Sa 6, kay ang Dios nga nag-ingon gikan sa kangitngit may kahayag nga mosidlak, mao siya nga nagasidlak dinhi sa among mga kasing-kasing aron sa paghatag kanamo sa kahayag sa kahibalo sa himaya sa Dios nga naa sa dawong ni Kristo. Amen. Patod ba? Sa mga tao nga dili matinuohon kini. Alang sa mga tao nga dili matinuohon. Ganiya atong gi ang pagtuo atong gi-address ngadto sa mga tao nga matinuohon. Og karon kini ni ang mga butanga i-address na pud nato kini alang sa mga tao nga dili matinuohon. Og naapay usa sa atong gibasa nato sa Marcos 16:16 between matinuohon og dili matinuohon dunay paingnan. Pali ko basa. Ang mutuo og magpabautismo maluwas, apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Klaro kay na duha ka klase nga tawo nga dunay matinuohon og dunay dili matinuohon. Dunay madinawaton og dunay dili madinawaton. Ang madinawaton og matinuohon dunay kaluwasan. Kay unsa man day ang pagtuo? Ang pagtuo mo'y pasalig sa mga butang nga dili nimo makita. Og ang pagtuo patay kun wala kini binuhatan, bulag sa iyang binuhatan. So kinahanglan kung gusto kang maluwas, kinahanglan nga mutuo ka. Kung gusto kang maayo, kinahanglan mutuo ka. Kung gusto kang imong i-prove ang gahom sa Dios diya kanimo, kinahanglan magtuo ka kaniya. Amen. Kay ngano di pamatud-an gayon sa Dios ang iyang mga pulong. Pamatud-an gayon sa Dios ang iyang mga pulong. Nga bisan pa kung imong kuhaon ang history dito sa tao nga kapitan, kadto nga itong gibasa ganiya, wala gani niya dala sa Ginoong Hesus dito siyang panimalay. Kay ubos iyang gitan-aw ang iyang kagalingon nga ubos gayon siya og dili siya takos nga mopasilong ilalom siya ato ni Ginoong Hesus. Og sa kasayon nga iyang gihangyo ang Dios. Ginoo, isulti lang ang pulong. Isulti lang ang pulong. Unsa ka kasayon nga gipangayo niya ang kaayuhan sa iyang binato. Tagsaritaw, matod pa ni Ginoong Hesus, wala ko makakita sa entero banay sa Israel nga sama kaniyang pagsal. Wala. Ngano? Tungod kay kasagaran maningkamot gayod nga makaabot dito og si Ginoong Hesus mismo moduol ni makaptan niya si Ginoong Hesus. Ang uban napay pangitabo nga naningkamot bisa na lang sa sidsid sa gilis. Bistin ni Hesus nga makahikam siya. O doon na po'y usa nga nagsigig hangyo.
Nagkaluyan intaw siya hantod nga nalukmay si Hesus. Nga naman tungod kay pinasikad ka na sa pagsalig nimo tungod sa imong pagtuo. Nga naman kay ang pagtuo mamungag pagsalig o kanang pagsalig mamunga kanang paglaom. Amen. So man mga igsuon, gikinahanglan nato kada karon o balik ta sa atong gibasa karon nga ang mutuo og magpabautismo maluwas. Unsa nagaistot kita gagabi ni anak. Ang mutuo. Kinsa ang mutuo? Tao, dili hayop. Kinsa ang mubuhat? Kadtong mutuo. O kinsa kadtong maluwas? Kadtong nibuhat nga mituo. Amen. Kinsa katong hukman? Kadtong wala mutuo. Nganong gihukman man? Tungod kay wala siya mudawat o wala siya mubuhat. Tungod kay dili siya mutuo. Duhara mga igsoon. Nagahisgot ta sa nangaging mga adlaw, mga gabi. Dunay kinabuhi, dunay kamatayon. Dunay panalangin, dunay tunglo. Ha? Dunay dapit sa kalipay, dunay dapit sa kasakit. Duhara. Oh. O kini nga itong gisgutan karon, duha usab ka klase sa tao, ang matinuohon o dili matinuohon. Amen. O alang sa mga dili matinuohon, matugpas ato sa ilang pagkabutang, ang mga hunahuna sa mga dili magtuto, gibutaan sa Dios ni ining kalibutana. Kinsa ang Dios ni ining kalibutana? Dios nga small letter. Dili sa mga sa Dios nga dako nga litra nga Dios nga nahi-address kada ngadto kang Hesus. Dios is small letter. Kinsa ang Dios nining kalibutan? Ang Yawa. Oh, kay nganong may ani ang Yawa sa pagpatay, pagkawat o paglaglag. Og ang Yawa mao ang amahan sa tanang bakakon. Kung mamakakam mga igsoon, kung imong gipractice ang pagkabakakon, kung imong gipractice ang pagsulti nga lihis sa kamatuoran, nasayod ka kung kinsay amahan niya. Bantayan na. Kay bisan karong mga panahon na mga igsoon, bantayan na. Kay bisan karong mga panahon na, nagpaila nga ikaw Kristohanon, apan ang pulong sa Dios imong gilubag o gilihis nimo ngadto sa kamatuoran. Ang amahan sa tanang bakakon mao niya. That's why nalaglag ang tao. Nagpuyo ang taong diha sa paraiso. Puno og abundansya sa tanang butang. Dili magbudlay. Makakaon bisan unsa gawas lang sa gidili sa Dios. O gyatagan siya kagahom sa pagdomain sa tanang butang diining kalibutan. Gikan sa hayop nagkamang hangtod sa naglupad og didto sa kadtubigan og bisan pang mga kakahuyan og mga balili under sa dominion sa tao. Gihatag ka na sa Diyos kaniya. Pero tungod lang sa paglubag sa istorya sa maninintal nga mga Yawa, nahimong nalaglag ang tao. Muna mga igsoon, mo kanay atong angay nga atong bantayan nga kung ikaw nag-ila nga usak alagad sa Diyos, kung ikaw nag-ila nga naningkamot ka nga mahimo kang anak sa Dios, apan nagpabilin gihapon ang imong kalibutanong kinaiyahan, di gyud katakos sa gingharian sa Dios. Amen. Kay kining atong gihisgutan karon, mga kinaiyahan sa Dios. Mao kini ang atong paningkamutan karon
nga kita makahimo o makahimo ta niya ng mga kinaihan sa Dios, mga mag-aambit sa Dios nung kinaihan. Unang-una nga mao ang pagtuo, kay mao kana ang pundasyon kung unsa kita atubangan sa Dios. Amen. So gikinahanglan na alang ka na to, kay kung dili ka matinuohon ang Dios ni ining kalibutan na mo'y nagabuta kaning matod pa sa atong gibasa karon sa ilang pagkabutang nga ang mga hunang-huna sa mga dili magtotoo gibutaan sa Dios nining kalibutan na aron sila makakita sa kahayag sa maayong balita sa himaya ni Kristo nga mao ang dagway sa Dios. Kay ang among ginawhalad dili ang among kaugalingon. Doon na po'y mga napuno. Doon na po'y napuno mga igsoon. Usahay ang ubang mga tao. Proud na kaayo kung unsa ang ilang nabatunan. Proud na kaayo nga manghambog kung unsa na ang iyang naabtan sa iyang kahimtang. Hinumdumi mga igsoon. Si Ginoong Hesus mismo ang ingon, bisan pagmaangkon nimo tibuok kalibutan. Di na ka basta-basta, pero sa ginagawang butang imong ipanghambog. Ipanghambog nimo ang himaya sa Dios. Ihatag nimo ang himaya sa Dios. Inay alang sa imong kaugalingon. Oh. Kaya no, di magwali ka para sa imong kaugalingon, ang hima sa Dios imong gikuha. Nagingon dili kay ang among ginawali dili ang among kaugalingon kun dili si Jesucristo ingon nga Ginoo usakas mahimong mabutaan, usakas mahimong gibutaan sa Dios niining kalibutan. Doon ay daghang sakit nga pulong linis Biblia mga igsoon. Nga angay ihatak sa matag usa aron makaamgo kung unsa na ang iyang estado sa tubangan sa Dios. Moabot ta tani anak mga igsoon. Aron masuta nimo kung unsa ang imong relasyon sa Dios. Bisan og naggikan ka sa pinakaubos og niya ka sa pinakaibabaw sa imong pagkamalampuson o pagka-successful sa imong kinabuhi dining kalibutan na. Pero gikinahanglan sa Dios nga ikaw magahimaya gid ka kaniya. Ayaw ipanghambog ang imong kaugalingon. Amen. Ngano, ayaw iwali ang imong kaugalingon. Kay kung imong iwali ang imong kaugalingon, dili na si Kristo ang imong giwali. Dili na maayong balita ang imong giwali. So nilihis na ka sa kamatuoran. Mo ni mga igsoon, kung magahisgot ta sa pulong sa Dios, ang pulong sa Dios mo kada ang kamatuoran. Kay wala nay laing kamatuoran pa, gawas lamang sa pulong sa Dios. Nga naman, unsa man day ang pulong sa Dios, mo kana ang kinabuhi, naghatag og kinabuhi. Mao nay mga igsoon nga gikinahanglan nato nga ang kamatuoran maura ang atong pagatuuhan, maura ang atong iwali, kay nga ang nasayod kita kinsa ang kamatuoran. Isa lang ang nagdala sa kamatuoran, isa lang ang dalan, ug isa lang ang provider sa tanang kinabuhi. Nagaingon siya, ako mo ang Jesus mingon. Sa Ginoong Hesus mingon, ako mo ang dalan, kamatuoran o kinabuhi. Walay si bisan kinsang mo adto sa amahan, gawas kong pinaagi ka na. Mo ni mga igsoon, nga gikinahanglan nato ang atong pagtuo, gikinahanglan nato nga atong himuon nga putli tubangan sa Dios. Buo. Kay kung may mutuman ka
sa pulong nga atong gibasa kagabi. Mao kini ang katapusan sa tanang butang, mao kini ang katapusan sa ang tanan na dungog na, kahadluki ang Dios og bantay ang iyang mga sugo. Kahadluki ang Dios og bantay ang iyang mga sugo. Kay mao kini ang tibuok nga katungdanan sa tao. Unsa ang sugo sa Dios? Dili ka magbaka. Dili ka maglimbong. Dili ka magkawat. Dili ka daghang gidili sa Dios. Nasa Mateo sa Korinto 6 mendali 6:9. Dili mataron. 9. Sas na Jesus. Oh. Oh. Nasayod ba? Sige, basa. Nasayod ba kamo nga ang mga dili matarong, dili makapanunod sa gingharian sa Dios? Ayaw kamo pagpalimbong. Walay mga makilawason, o mga tingsimba, o mga Diyos-Diyos, o mga mananapaw, o mga bayot, o mga kawatan, o mga dalo, o mga panahubog, o mga tigpasipala, o mga tulisan nga makapanunod sa gingharian sa Dios. Mao ni mga isa. Usahay ma-misinterpret lang pud sa uban. Usahay makahimo kita og pagpalabi-labi. Bisan wala mahisulat atong ibungat, mahimo na kandihanang bakakon. Kung unsay naisulat, sulat. Kung unsay wala may sulat, pasagdi. Kay wala may sulat. Muna mga ison, kini tungod kay mao kanay naisulat ug angay natong tuukan. Ngayon, nasayod ba kamo nga ang mga dili matarong, dili makapanunod sa gingharian sa Dios? Ayaw kamo pagpalimbong. Ayaw kamo pagpalimbong. Ngan kay ang pag-twist sa kamatuoran, ang pag-twist sa pulong sa Dios, mao kanay usa ka butang lanses or limbong alang sa matuod nga pulong. Ha? So walay giingon dinhi, walay dili matarong. Ha? Nasayod ba kamo nga ang mga dili matarong, dili makapanunod sa gingharian sa Dios? Ayaw kamo palimbong. Kay basin og madala lang sa imong unodnon nga kadasig, lisod ug unodnon nga kadasig nga igsoon. Ano ang giingon sa Santiago, kana na ang maong kaalam dili gikan sa Dios. Basa Santiago Kapitulo 3, 3:15. versikulo 15. Ang maong kaalam dili ingon sa kaalam nga nagagikan sa kahitasan, kun dili iyo tan-on, tawhanon, yawanon. 16. Kay diin gani ana ang kapait sa kasina ug ang dinalo nga tinguha sa pagpauswag sa kaugalingon, manaa usab ang kagubot ug ang tanang mangilad nga buhat. 17. Apan ang kaalam nga gikan sa kahitasan, putli una sa tanan, unya makigdaiton, malumo, mamatig katarungan, puno sa kaluoy ug sa mga maayong binuhatan, walay pagduha-duha o pagminaot. 18. Ug diha sa pagdinaitay ang inani nga pagkamatarong igapugas sa mga tawo nga nagabuhat sa pagigdait. Amen. Ha? Mao ni mga ison, maunay atong hinumduman. Once nga kita mga lagad sa Dios, mga mag-aambit sa Dios nung kinaya. Pero kung magtinawhanon gani ka, ang imong tawhanong kaalam mo'y imong saligan, o ang imong iwali ang imong kaugalingon. Nag-ingon ang Biblia nga atong ibasa karon, ang maong kaalam dili gikan sa kahitasan, kundili tawhanon, yutanon, kalibutanon.
tawhanon, yutan-on, yawanon. So dili iyas Dios. Klaro kayo ang pulong sa Dios. Ngano? Kung kita ibalik pagbasa to dito sa 8. Oh, 18. Ug diha sa pagigdinaitay ang inani nga pagkamatarong igapugas sa mga tawo nga nagabuhat sa pagigdait. Amen. So mana mga igsoon, gikinahanglan ang pakigdait, ang tinuod, putli niya kasing-kasing. Ha? Putli og masinugtanon sa pulong sa Dios. Magakinabuhi uyon sa pulong sa Dios. Kana ang tinuod nga dunay pagtuo. Ngano? Kay ang kasing-kasing nga dunay pagtuo. Kanang tinuod nga pagtuo, putli nga kasing-kasing adunay dakong kasiguruhan sa iyang kasing-kasing. Unsa ang pagtuo sa English? Faith. What is faith? Faith is full assurance in the heart. Adunay puno sa kasiguraduhan sa sulod sa imong kasing-kasing. That's why positive ang imong pagtuo. Nagapasalig o nagalaom ka sa mga butang nga imong gituohan. Dalaygon ang Dios mga igsoon ng kagabi. Nga nagaingon ang atong gibasa, duha ra ka klase ang tao atubangan sa Dios. Matarong og makasasala. Matarong og dautan. Duha ra ka klase ang padunggan, langit og impierno. Kasakit og kahayahay. Maura ganun dangatan sa tao. Og niining atong kapanahonan karon mga igsoon. Dili nato ikalimod ug dili nato ikatago nga ang tibuok kalibutan anaa nagatubang karon sa kakrisis. Dili lamang krisis sa ekonomiya, kundi krisis usab sa panglawas. Og ilabi na pagayon ang kakrisis niya na kung mamatay ka nga wala kay pagtuo diya sa Diyos. Amen. Mo na mga higala, mga igsoon, gikinahanglan nga imong tuuhan ang Diyos karon. Imong hatagan og higayon ang imong kaugalingon karon nga motuo ka diya sa pulong sa Dios. Kay ang tanan nga magatuo sa Dios, tanan nga magaduol sa Dios, magatuo siya. Og ang Dios magabalos ra sa nagapangita. Kung ikaw mga ison karon nanginahanglan ka sa Dios, tuuhi nga siya anaa, ablihi ang imong kasing-kasing. Kay ang Dios dugay rang nagtuktok sa pultahan sa imong kasing-kasing. Pasudla siya. Himuon mo nga ang Dios mao'y magadomain sa imong kinabuhi. Himuon mo ang Dios nga mao'y magahari sa imong kinabuhi. Palihog basa. Pinadayag Kapitulo 3 versikulo 20. Tanawa nagatindog ako sa pultahan ug nagatuktok. Kung may magapatalingog sa akong tingog ug moabli sa pultahan, kaniya musulod ako ug makisalo ako sa pagkaon uban kaniya ug siya uban kanako. Amen. Mo na mga igsoon, ang Dios nagatindog na sa pultahan sa imong kasing-kasing. Anaan na siya sa ganhaan sa imong kasing-kasing karon. Naghuwat siya nga mag-abli ikaw diha kaniya. Karon siya magasulod diha kanimo og siya makigsalo kanimo. Kung doon na kay balatian karon, og doon na kay mga problema karon, og unsa man ang gibug-aton nga imong gidala sulod sa imong kasing-kasing karon. Mao na ni karon ang panahon. Imong ablihan ang Dios kay siya
tuktok sa putahan sa imong kasing-kasing. Praise God. Kung doon naman kay problema karon o unsa man about sa health, about sa financial, about sa physical, karon ang oras, karon ang panahon nga ikaw mo decide o muduol ka ngadto sa Dios. Ang Dios sa kapila ko nagibalik-balik o gipamatud-an sa pulong sa Biblia nga ang Dios walay imposible. Siya ang magbubuhat, siya ang tag-iya, siya ang magbubuot sa tanang butang bisan sa imong kinabuhi. Mo ni mga igsoon, dawata si ang Dios karon. Pasudla ang Dios karon sa imong kinabuhi. Kung ikaw gusto man kang maayo sa imong balatian, tuuyan Dios. Kaya nag-ingon ang Biblia, sa mutuo, iniadtong nagatuong, maganunot ang mga ilhanan. Maganunot ang mga ilhanan. Unsa ang mga ilhanan? Bisan pang bitin, dili makapakong imong hawiran. Saksi og saksi gayud ako. Usa ka malanga bitin nga nidagan ang akong igsoon tungod kay hapit na matumban. Giingnan sa pamahan, punita. Ngumidya ka pa, wala ko mangumidya. Punita, ikaw punit. Gisangpit lang ang ngalan sa Dios ang bitin. Nanulid, wa gay ingon nga ni ko. Gibutang na lang ang bitin, dugay pa ni kama. Tungod kay ang Dios nagapasalig siya sa kinsa ang mituo kaniya. Mao ni mga igsoon nga bisan pag makahilo, bisan pag unsay imong makaon o mainom nga makahilo, bisan sa akong personal nga experience mga igsoon, sa dihang gidawat ko na ang soft drinks, nga padong ko na nako imnon, mibukal ang soft drinks, sa dihang nahuman kog ampo, mibukal ang soft drinks og nahurot og ka agas ang tanang sulod niya. Ngano ang Dios, buhi ang Dios nga mong pamatuod sa iyang mga pulong. Amen. Daghan kayo higayon nga bisan sa akong kinabuhi, nakurintihan ko ang 100 amperes nga breaker ni trip off. Nga samantala kung magkating ko sa puthaw, ibutang nako sa 200 amperes, di pa mahurot ang welding rod, maputol tungod sa kakusog sa kuryente. Pero sa diyang nakurintihan ko, nipilit ko, singgit ko siya ngalan, automatic ni trip off ang breaker ng son. Ingon ni anak. Ingon niya na tagapahanan ang Diyos. Busa karon, tuuhi ang Diyos. Dawata ang Diyos. Magaampo ako alang kaninyo, o magaampo ako alang ka na itong tanan. Kung unsa man ang imong mga problema, o gibugaton nga imong gisagubang ka. Itugyan ka na sa Diyos, kinagingon siya. Itugyan ang tanan ninyong kabalaka, kay siya may kanawa. Itapion ang imong kamot sa imong balatian kung asa man dapit. Itapion, isulti sa Dios kung unsa ang imong gikinahanglan. Kung doon na may problema nimo about sa financial, i-claim sa Dios. Ang Dios ani ka. Nagauban og presente ang Dios sa tanang dapit. Dili lamang kay tungod kay naa ka nagatubang ani imong cellphone o sa unsa nga paagi ka nagatubang karon. Ang Dios huna-huna, ang Dios naa ka nimo karon. So mag-ampo ako sa atong Dios nga ikaw matagbo ang imong gikinahanglan. Amahan na mo nga langit ng dalay kong sa katapos. Lord, mapasalamaton ako kanimo karon. Yes, Jesus, nabati ko ang imong presensya. Ikaw nga ni ang ayon amahan nagpaglihok ng buhi karon, Lord. Hallelujah, nga ang imong gahom nagalihok ng buhi.
Yes, Jesus, salamat sa tanan nimong kaayo ug imong pulong nga imong gihatag sa matag usa karon. Ginoo, mapasalamaton ako kanimo nga ang imong pulong magadulot ngadto sa kinayukan nga bahin sa tao, Lord, nga din kini magadulot sa kasing-kasing nga din sila magamadawaton kanimo, Amahan. Hallelujah. Nga bisan pa, Ginoo, magahatag kinig kabag-uhan sa kinabuhi, magahatag kinig dakong katagbawan sa kinabuhi, nga sila magatuo nga ikaw mao ang among Dios nga gilagaran o mahimo usab nga ilang Dios nga ilang pagalagaran. Dalaygon ka, God, salamat ning kagabi o naman nga bisan pa sa tanan nga nagahatag nagatinguha nga ikaw magapamuhat sa ilang kinabuhi karon, Lord. Sa tanan nga nagbalatianon nga niya naninguha o nangayo sa kaayuhan sa ilang balatian dito. Lord, ikaw magahikap o magaayo sa ilang tanan nga balatian. Nga pinaagi sa imong pulong, Ginoo, sa pagtuo nag-ingon ang kataw ang maong sundalo nga sulti lang ang pulong o ang akong binatunan mamaayo siya. Dalaygon ka ba? Nga din ako kining gi-claim karon, Lord, nga din gikan sa ilang alimpulo hangtod sa ilang lapalapa, kung sa ilang financial, sa ilang panuglanan, Ginoo, magsugo ka sa imong panalangin nga magatuktok o magasulod sa ilang panimalay. Hallelujah. Kung unsa man ang ilang mga problema, Ginoo, gi-claim ko karon. Hallelujah. In the mighty name of Jesus. In Jesus' name, in Jesus. Tanang buhat sayaw, tanang buhat sa dato Espiritu. Gibadlong ko kamo. Kawaladon, problema, balatian, gihinginlan ko kamong tanan. In Jesus' name, in Jesus. Glory, hallelujah. Salamat, Ginoo, sa katagbuan o sa katagbawan sa imong mga pulong o sa kayuhan nga imong ipadangat karon, Lord. Salamat, God. Salamat. Dalaygon ka sa ulay katapusan, mahal sa Jesus. Amen. Hallelujah. Dalaygon ang atong buhi nga Dios mahigsuot. Salamat nga diin buhi siya nga atong gialagaran ka. Nagtuo ko mga igsoon nga ikaw nagapaminaw ug ikaw magatuo ug magatuman sa pulong sa Dios. Ug ikaw magapangita kaniya. Ug ikaw mag-aabli sa imong pultahan aron ang Dios mosulod ya kaniya. Dalaygon ang atong buhi Dios ning kagabion. Salamat sa inyong pagpatiguban kanako. Ako magaingon kanyo. Ang Dios magapanalangin kaninyong tanan ingon sab kanako. Ang kalinaw magahari sa matag pamilya o sa matag pamilya. Salamat sa Ginoo. So dalaygon ang Dios niana o bahin sa atong programa. Ayaw kamo kalimot matag alas 8:30 magsugod sa kada gabi. Kining atong programa giuluhan kinig The Word of Truth. Og doon na kitay page nga ginganlan gyapon sa atong The Word of Truth. Kung gusto ka mo tan-aw sa mga Bible study or message, inyong i-like ang atong page o adto makita ninyo ang mga atong Bible study. O mao kana mga igsoon nga kung kamo na panalanginan, kung gusto kamo nga makaambit ngadto sa uban, i-share ninyo ang atong video karon aron maabot sa tanang mga katawhan nga inyong mga friend sa Facebook aron ang matag makakita mapanalanginan usab. So salamat sa Ginoo, dalaygon akong binga Dios o dinyan ako.